PS Saman! Madam, updates. nakay meeting alas 8 sa buntag. Kauban nimo si Kuan, si Kapitan, katong hiring daw ninyong utang daw nimo na 250, wa pa din mo na bayaran. Okay. Pag humana pod, pag abot og alas 9, inom ko kag tambal. Itong Biogesic, itong amoxicillin, o katong mga multivitamins nimo. Okay. Pag abot og alas 6, mapa-facial daw ka. Okay. Ang facial daw nimo madam kay dili daw katong facial na pang tao. Atong mga kuan daw atong mga bagaso og kuan day naday kay kuan madam. Naday kay meeting di ay alas 10 sa buntag pag humana tong facial. Okay. Pag humana pod pag alas 12 mag-lunch daw ka. Pag humana pod pag alauna na pod si Josephine, imong kitaon singnan pat jud nimo ang mga kuan mga dayok ug uban pang mga kuan nimo, mga Okay. produkto nimo. Pag human na po, pag abot og alas 4, magkuan na ka voice lesson daw ka sa sementeryo. Oo. Okay. Pag abot og alas 5, ampo. Okay. Pag abot og alas 6, ampo ninyong kalag. Mao ni mga kalag nila Rex Jan og nila Kuan ug uban pa. Okay. Pag abot og alas 6, pahulay na daw. Okay. Pag abot og alas 7, mubanhaw daw ka. Okay. Pag human og alas 8, katulog og balik. Okay. Unsa pa may mong kuan, unsa pa man imong gusto pa madam? Cancel all my meetings. Ha? ASAP. Ngano man pod? Kakain tayo. We're going to eat somewhere. Kakain tayo sa Lagkaw. Cancel all them. And tell them that we need kanang mag-meeting ta ninyo Gusto kag reservation madam? as soon as possible. Pupunta tayo ng Taiwan. Taiwan? Diretso tayo doon sa Taiwan. Unsa Barrio na restaurant? 3, Lagkaw. Bayo tres lag ka. O si i-search na ko madam ha kung saan tawagan kung pwede ba dito. Call Sir Arnold Alvarez. Hello Nold. Oh, pa-reserve daw me. Oh, good for one. Kay Apil madam, ka. ha? Apil ka. Good for two. Oo. Oo. Available ba, sir? O kato sa pinakagwapo na kwan, sir, ha? Na kanang lugar, sir. Oo, sir. Sige, copy. Thank you so much. Okay. Okay daw. Tawagi ang ato ang 80 ka buok choir kay para convoy tatanan. Ah. Diretso na ta dito Please all hazard. Ukawon pa na ko sila, sir. 80 ka buok. Cemetery mo gusto sa Katong choir, sir. 20 ka Montero. Ah. 20 ka sports car. 20 ka Ranger o 8 ka buok Tundra. Hello. Oo, paki-reserve daw na ka lang. Oo. I-reserve daw na ka ng mga sakinan daw. 20 ka Montero, 20 ka Tundra, 20 daw ka kuan ka van. Oo. Mga larga daw ta. Sige. Salamat. Copy daw, madam. Okay nya ikaw gihapoy mo drive ato sa 80 ka buok sa yaga kanan. magpog ka, Padulong dito kunbuyo na to atong mga sarili. Sige. Sa pa may mong gusto I'll pa? give you 10 minutes to do that. 10 minutes. 10. Oo. Kay kay gugutom na ko. Sige. I wait you in the kanang sa cottage. Ha? Wala to Reception area. And I wait you there. 10 minutes. Okay. 80 ka buok sa kanan. Ikaw Sige. gihapoy mo drive. Bye-bye. This is my rest house. Gusto yung sa rest house, ma'am? Basta dirita mo mahuway. I don't like that falls nga naa dira. Gusto na ko ibalhin ng falls dito sa falls. Dapat magtapad ng 8 ka buok falls. Sama ani. Dito. Unang sketch. And then ang kanang durian nga bunga paningkamuti nga mahimo ng pinya. Sige. Ug ang kato unsa man Asa to? Rambutan. I don't yes, like it. madam. Paningkamuti mahimo ng lansones. Ug ang mansanitas dapat mahimo ni siyang green apple. Kay mao nang ako ang ginakaon everyday. Okay? And then ang duha ka bundok dili ko ganahan nga maglagyo, gusto nako tapad sila para isaray buto. Okay? Gusto nako nga kini paningkamuti ni nga mahimo ning dalan diri. I'll give you 2 hours to do that para diretso na nga atong lakaw. Okay? And then kailangan na itong mag-convoy og 8 ka buok, 8 murag gigamit ang isa, girintahan. Kuan na lang. Bahalag 5 na lang ka buok helicopter para na mo tanaw sa tuwa sa taas.
para sa 80 nya sa helicopter. Pilas kay. Natagak to sa gikag helicopter so. Pagtarong mo dira. Okay, so let's go. Sa pa man Gigutom na ko. Natawag na nimo si Arnold. Nga na ba paglakaw madam sa kuan, pag sosyal? Yung ana na sa cameraman lang jud ni dugay. Munaog. Ihaw diha ka madam. Okay. Let's go. Madam na Ako yung una, dili man ikaw ang madam. Mag-iuna sa nako kay para for security. Okay. Ha? Mo na siyang set up. White, make it blue. Ha? 2 minutes. Ay na lang, okay na na. Kasi grabe po ka manugo po doon. So how do you like I it? don't like. Ha? Ano unsa may mo ganahi? Pining kamuti nga mahimo ning gold. 18 karat. Ha? Kini na ay crystal ani. I don't like the table. Gusto na ako gikag London katong gigamit ni Queen Elizabeth. Mato akong kailangan. Ano kakagwapa, ma'am? Tawagi. Okay, posible ko na ma'am imong ipambuhat, ma'am. Mamili ka. 2 million a day ka diri. No 2 million pero patya na lang kung lawas mo gold ng kuan yung reserve. Ma'am, dili jud siya imposible jud kay siya, ma'am. Tanan butang wa pangitaag paraan. So imong naong ma'am napangita na paraan, ma'am. Tubaga akong pangutana, ma'am. Napangita na paraan imong naong, madam. Istorya akong mga magpapa dito. Naka-order na Gutom na ko. I want the whole crocodile. And 8 kabuok tuko as soon as possible. And then I want juice na cucumber pure na no water. And I want waiter. Ma'am. I want waiter. Waiter. Ay, hugaw. Oh my God! My skin! Ay, hello, madam. Ikaw to Talk to nagpa- my secretary. Shut up. Hello, dam. Ikaw to nagparisod ay, dam. Ano gani pangit kita ta. SP. Kasi, amo ni mo ni. Amo na ko choice kay tumingin adi man ko. Mas gwapa pa mga sekretary kisa amo. Gani Apog ikaw ang amo. pangit na hit na pangit pay batasan. Ako chismis, unya na ko chismis. Kasul sa. Dam, order among menu. Secretary. Dam. I want the whole crocodile 2. Ma'am, ayo ka. Two Ay, ma'am. pieces. Wala na may ma'am sold Kasi out. kagilangaw ko. Ma'am, sold out na mong crocodile. Sold out ang, ma'am, sold out ang crocodile daw, ma'am. Ayaw ka unay mong igsuon, ma'am. Pangit. Oh my God. Ano ba masarap? 8 butterflies Ay, ang available. and 6 cocoon. Ma'am, unsa na kasabot ko sa kukon, ma'am. Magpresyo ilong no, kukon. Ma'am, siya no. Nanimaw siya. Saka akong dugo. Grabe kay ka. Kukon. Ma'am, ang available na lang namo dari ma'am kay kuan. Tulo ka iring. Okay. Nya, kuan. Upat ka iro. O kuan na lang siya. Ay, among specialty, among special kuan jud dari ma'am. Specialty. Ang Special. sabi nga ti. Gani siya. Ikaw na lang, oy, bahala kayo yung amo, oy. Specialty, sorry ang specialty. Ang basta ang special mo dari ma'am kay kanina lang ano oh. Tiil. Kasi sabaw. Kasi ganahan ba si madam yung sabaw? Ay wala na mi sabaw, sold out pod. Kung gusto- Panira na lang. Nagbiyahe pa ba yung gikan diri Ma'am, dili man na muna Philippines sa- to Taiwan? Di man na mo nasala kung nibiyahe ka. Isugo ba ka mo adto ka dari. Sala day nako no, tanan. Dili sige mo Sorry. gayo kay kit ako trabahan dira pug ko dari. Pangit pag ikagid pang tungtong. Ako balugan mo ang ilong mo tiils iring. Mapay ka na kuan mo kay mong amo no. Ay isa mo gusto kag aircon ma'am. Tanan. Ipagawas. Gusto na ko nga diri ang aircon. 6 ka katong stud. Unya 8 ka box diri og butang dira ang aircon. Ma'am waiter lang man ko dari ma'am dari mong sekretary. Unitay paraan. Uy ko dira oh. Ma'am, kanang imposible nga po na imong gikuan mo kay wala gi kabitan sa Asap, aircon. move.
bagal. Ay, wala akong tubig mama para sa mo. Alkaline water. Alkaline water. Asa daw ay kanal lang man tuwa bayot. Ang lamot ani niyo. Kasi ko an istorya sa mong amo kay magkuha sa kong tubig. Sabay na ko sa imo, oy kay mo Ako ako sa kuton masagpaan ako na mong amo. sa paa daw disting, karon daw. Yan ko sa kong tubig no para mayabon ako. Sige sige. Ikaw na bahala daw. Help the waiter na lang. Help ba siya? You help na lang. Oh, sige. Kaya na ako'y studyhan. Jessa! Jessa! Madam! Nanay mo gi-order na tubig. Tagay siya tip nga 50,000. Di ba social? Oh, di ba mas gwapo pang baso kasi mong naong. At dami ang tubig, madam, oh. Ano, alkaline with cuticle remover with Wi-Fi connection. Refill. Patay di ka mo inom, ha? Ay na lang dahil busog na ko. Okay na na, dam. Kung sa pa may gusto, foods. Fruits. Fruits. Ulat lang, dam, ha? Gusto kong kuan. Guyabano nga fresh and cold. Ikaw na lang ibot na edad to, ma'am. Asap, 50,000. Cancel ang tip. Kahilas po di mo ano, ay? Customer. Pwede na ni isa kalungnik. Tagaan lang ko tubig bugnaw. Fights na niyo eh. 3 days. Kontrata. Ay. Grabe. Mudaog ra gihapon ko. Los atong akong kalaban. Dagan-dagan brag korek. Madam! Hmm. Madam, nay bad news. Ano? Na si Madam pud diri. Niabot? Hmm. No, oko. Wala lang resort di ay. Wala, nasa padulong sa diri gwapa kaayo. Maski naasa jud na siya ba dili. Kung asa ko napod na ng litsihan na. Kuan kanang nalo sa diri. Asa na siya? Padulong na gani diri. Sige. Wala akong nahadlok niya. Unsa na? Sugata. Unsa na madam? Tanganan og sinsilyo. Sige,